APEC Activity Center giablihan aron sa paghatag og tsansa sa pagpahigayon og mga forum sa publiko kalabot sa Asia-Pacific Cooperation Summit kon APEC ug kung unsa epekto niini sa Sugbo. Si Crystal Clemente sa report. Sa launching nga gipahigayon kaganinang buntag sa Dignitaries Hall sa Provincial Capital, nitambong ang pipila ka mga tinun-an sa lain-laing eskwelahan ug ubang personalidad kuyog ang mga miyembro sa media. Nangulo sa maong programa sila si Ethel Natera sa NOC Cebu, Department of Trade and Industry Regional Director 7 Aster Caberte, Department of Tourism Regional Director 7 Rowena Montesillo, Assistant Secretary Lito Nadal sa APEC National Organizing Committee ug si Lito Maderaso kinsa Overall Coordinator sa APEC Cebu Organizing Committee. Sa open forum nga gipahigayon, gipasabot sa maong mga personalidad ang APEC sa simple nga termino. Gigon ni Maderaso nga ang APEC sama daw sa usa ka neighborhood committee din adunay diskusyon nga mahitabo sa mga miyembro. Samtang sa bahay nila Director Montesillo ug Director Caberte, gipasabot sa duha ang epekto sa APEC sa turismo ug mga negosyo sa Sugbo. Sigon ni Director Montesillo sa DOT nga ang mga delegado sa APEC ilag yun daw gina-encourage nga mugawas ug mag-explore sa kung unsay naa sa Sugbo. The restaurants, we encourage all the delegates to go out, not only for tours but also to enjoy our local cuisines offered by our different and there are several accredited restaurants for our delegates. So I think that's one sector aside from, of course, the big ones like the hotels, especially the 4-venue hotels. We have the restaurants and the destinations. Matod sab ni Director Caberte sa DTI nga ang APEC daw dako og impact diha sa mga negosyo sa micro, small and medium enterprises sa Sugbo. This time among the 21 economies, it will now include micro, small and medium enterprises. So we call it MISMI bracket. It's skills to them and it's jobs to them. For the past few months, our micro, small and medium enterprises have been really preparing for this. Directly affected or directly impacted by the APEC activities are the exporters. For example, at the VIP launch, the APEC VIP launch at the Mactan International Airport, we have 10 furniture exporters and manufacturers who volunteered to furnish, putting their best foot forward, furnishing the VIP launch for APEC at the Mactan International Airport. Ang Activity Center gipahigayon alang pagpakita sa publiko nga ang APEC dili lang para sa mga delegado nga nitambong niini apan makaapekto pud kini bisan sa mga ordinaryong Sugboanon. Crystal Clemente, Sunstar, Pilipinas.